tao, pero nagtuo ko og sa tanang mga pastor, tanang mga lagad si Ginoo nga dapat po nato isangyaw ang kamaayo sa Ginoo. Kay dahan sa mga tao karon nga dili kwarta ang gikinahanglan, dili ang katawa lang, dili ang Ginoo sa kinabuhi. Kay ingon ang Acts chapter 3 verse 5, ingon si Pedro sa mao nga bakol nga wala ko'y salapi og bulawan apan ihatag ko kanimo sa ngalan ni Hesukristo tindog ug lakaw. Ang mao nga bakol wala siya naka ingon ang Bible, wala nagingon ang Bible nga nakaangkon sa kalipay sa dagsige sa dawat og kwarta. Apan ingon ang Bible, naglukso-lukso ang mao nga bakol, nagsagit-sagit sa kalipay niya sa Ginoo naman naayo siya tungod ni Jesus. Mo na sa tong kinabuhi kanang kita maulaw gid pagsangyaw sa mga ayong binuhatan nato para sa kaymayaan sa Ginoo dito kaulaw pagsangyaw ang ngalan sa Ginoo nganuman. Mo ni plano sa Dios tong mga kinabuhi. Unang kanang dapat tumasabtan mga igsuon nga kanang wala joy plano si Lord nga madaot ta. Way plano si Lord nga mahimo tang pobre lang, mahimo tang magsakit, kundi ang plano sa Ginoo nga mahimo tang malipayon kauban ang Dios ug ang pagsangyaw sa kamaayos na atong mga kinabuhi. Pakampo ta. Toy dako tong ulop yung tong mga mata. Lord, salamat kay sa mga pulong ning kagabion. Salamat kaayo Lord nga masabtan tanamo ang imong plano sa among kinabuhi Lord tungod kay daghan sa mga tawo karon wa kasabot sa plano nila nga tawo sila. Pasayloan ni Ginoo sa